diri ug labay didto sa kadagatan. Apan nasayod ba kita nga sa atong paglabay og mga basura sa kadagatan naapekto na diay ang atong oxygen sa planeta. Matod sa mga eksperto nga 50% sa kadagatan ang naghatag kanatog oxygen sa atong planeta. Busa sa atong pagtatar sa kinaiyahan, hilabi na sa kadagatan, makaapekto usab kini kanato. Hinungdan nga atong gisaulog ang World Oceans Day kagahapon aron nga paghinumdum sa kamahinungdanon sa kadagatan di lang sa atong ekonomiya, trabaho ug kinaiyahan kundi lakip na usab sa marine life. Kini kapuso ang hisgutan nato karong buntaga, makauban nato sa Executive Director sa usa ka NGO Seed4Com, Dan Diaz, og misalmot ni siya sa Ginoong Pilipinas, nagrepresentara sa Lapu-Lapu karong bag-o waste hero ambassador atong ilailahon si Marvin Barnego. Maayong buntag Sir Dan. Marvin, welcome sa programa. Maayong buntag. Maayong buntag og happy Oceans Day. Og karong buwan is Environment Month. Sinuod, sakto gina. Sir Dan, World Oceans Day ug Environment Month. Para nimo, Sir Dan, unsa man gyud importansya ngano man gyud angayan nato og hatagan og kanang bili ang atong environment, labi na nga dunay mga kalihukan sama aning lain-lain nga mga activities. Sir, ngano man kinahanglan man natong masilsil sa alimpatakan sa atong mga kaigsuonan ni? Una sa tanan, ang atong oceans, mauna siya ang source sa atong oxygen. More than 50% ang makuha nato nga oxygen sa atong kadagatan. Sad to say, over mga tons of basura na ang nalabay nato sa mga plastics. Ikaduha, source siya sa ato ang tawag og food, no? So kinahanglan nga atog yung ampingan. Ikatulo, ang atong oceans dito ta maka-experience og magical experience like swimming, diving, nindot gyud siya nga opportunity nga atog yung protektahan. Og lastly, ang atong marine protected areas nagkagamay, 7% lang ang naprotektahan nga source of food og supposedly atog yun siyang padakon. So mao na ang atong problema karon sa atong oceans og kung mga ligo man ganita less ang atong sunscreen kay makadaot man kini. Mo nang kinahanglan ta magtambayayong sir sa mga efforts pagprotektar Sakto, ni sir, ini. For Marvin, nahimo kang kani World unsa ni Waste Hero Ambassador Ambassador. kay usa man ni mo advocacy no sa pagsalmot nimo nining usa ka pageant. Tan-aw nimo Marvin, unsa may mahimo nimo, unsa may angayang buhaton gyud ay nato sa imong ginagmay nga pamaagi. So sa ginagmay natong pamaagi sa pagtabang para atong mapalimpyo ang atong kadagatan, so dapat be responsible ta sa atong mga lakang, labi na sa atong mga basura nga atong gigamit, dapat ato ni siyang ilabay sa sakto nga labayanan kay. O kung kaning atong mga basura maabot sa atong kadagatan, dakong posibilidad nga makaon kini sa ato mga isda o ato mga isda nga nakakaon sa basura, dako pong posibilidad nga mobalik ra po nato ato ra po makaon. So dapat be responsible tang tanan sa paggamit sa mga basura nato ug sa paglabay niini. So obserbasyon nimo Sir Dan, polluted ang atong mga kadagatan karon? Oh, imagine ang atong dagat is 70% of our planet. So even sa pinakalaom na didto ang mga plastics, no? Mostly plastics and textiles sa atong recent na dive clean up sa Hilutungan Island, nakakuha gyud ta didto mga cloth. So usapod alarming ang atong mga cloth aside sa mga plastics. Nakwant na timbang ninyo sir? Unsa kadaghan ay inyong nahipos sa inyong pagdive? Dito sa ato ang mga areas recent sa Hilutungan sa mga divers, 30 divers. So we got average 5 kilos per dive. So 150 kilos ang nakuha debris underwater ug nagkagamay ang atong mga nakuha nga mga coastal area nga basura kay since May is Ocean Month, daghan ang mga nag-aktibo na maglimpyo. So salamat sa mga local government nga nag-regular clean up na sila. In fact, karong Sabado sa Cebu dunay citywide clean up. Wow, so additional na pod nga kwan. Unsa man kuno kasagarang basura nga mahipos nato sa kadagatan? Kasagaran jud katong single-use plastics, diaper, even cigarette butts, mostly plastic kay dugay madugta. Just to cap this conversation off, from your end, ikaw Marvin sa mga efforts, sa mga gipanghimo nimo sa imong trabaho o sa imong profession, ug ikaw sir sa inyo sa NGO, unsa may matabang nato sa atong kalikupan, ug unsa may message nga gusto niyo ipaambit sa atong mga kaigsuonan karon? Let's start with you, Marvin. So, sa tanang mga katauhan nga na nagtanaw ning
segment karon sa GMA7. So dapat unta be disciplined ta sa atong mga lakang, labi na sa paggamit sa mga basura o sa paglabay nini. So dapat ato lang gyud patas-an ang atong disiplina niya. Sir Dan, here. Ug sa tanan naminaw sa atong mga educators sa buong Pilipinas, ang Seed4Com aduna kitay programa sa Waste Hero Education sa FB page. Pwede man download ang mga modules for free para magamit sa atong education sa K-12 o sa university. So, changing the behavior sa atong mga kinaiyahan sa pag-atiman sa kalikupan pinaagi sa edukasyon. So, aduna kitay modules ni ana sa Seed4Com and Waste Hero Education. Salamat ha for joining us. Pasensya limitado ang oras. Seed4Com mga kapuso, Dan Diaz o of course Marvin Barnego, to Waste Hero Ambassador. Bumalik pa ang GMA Regional TV Live.